Igsoon isip mga tawhanon, makasala gayud kita. Walay tawo nga dili makasala dinhi sa kalibutan igsoon. Apan nagpahinumdom ang Ginoo kanato igsoon aron mahimo kita nga magmalapuson, aron sa tanan nato nga mga desires atong kinabuhi masintro gayud ang Ginoo. Sa tanan nato nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan masintro gayud ang Ginoo. Ang gusto sa Dios igsoon nga kitang tanan maghinulsol ug atong isugid ngadto kaniya nga atong mga sala. Dili gayud nato taguan ang atong masala ngadto kaniya igsoon. Ang gusto sa Dios igsoon nga atong isurrender ngadto kaniya. Fully surrender ang tanan atong isugid. Ang tanan atong ihinulsol ngadto kaniya igsoon. Tud kay mao kana ang iyang gusto nga matinud-anon kita nga maghinulsol ngadto kaniya ug ingon siya kaluy-an gayud kita niya. Panultihon 28 bersikulo 13. Nag-ingon diri, dili ka gayud mulampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol og kaluy-an ka sa Dios. Igsoon gusto ka nga kaluy-an sa Dios? Gusto ka nga mahimo nga magmalampuson? Isugid ang imong mga sala ngadto kaniya. Ayaw ka na tagui sa imong kaugalingon igsoon. Tungod kay bisag imo ng taguan igsoon, ang Dios na sayod na gayud ni ana. Busa ang gusto sa Dios nga atong ihambol down ang atong kaugalingon ngadto kaniya, nga ato gayong angkunon ang atong masala. Ug maghinulsol kita kaniya sa matinud-anon gayon. Aron mahimo kita nga malampuson sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug pinaagi na igsoon, kaluy-an gyud kita sa Dios. Amen. God bless sa tanan.